Limon dani niya kay naa si Jay limon sa ilahang balay. So daghan naman og bunga buaw buyag, so nagda siya diri. Ug karon maghimo ta og lemon juice. So dagko kay siya lemon, guys. Ato ni siyang hugasan kay atong himong lemon juice. Magpili ra ko, guys, ug ako ang himong juice. Wala pa din nako nabalhin sa basket. Ako ni siyang ibalhin sa basket kay basig mag muok ni siya, madaot. So hugasan na ni nato, guys, ang lemon. Ug karon human na nato hugas, ako nang sliceon. So ako na siyang kumuton ug akong ibutang sa tasa. Ang ahong ibutang ani, guys, ini ni tubig.